So guys, cherries! Okay guys, wala ko takay gisugo ko ni Jerbot. Jerbot akong German in Butuan. Yeah, nalang siya gisugo sa ako. Wala man siya dari sa Butuan. Pero yan lang gisugo. Na siya papalit sa ako. So, lakaw na ta. Yes. Okay guys. Let's go. First thing first, sa akong Robinson's Place, Butuan. Okay, dito mapalit atong yan, ipapalit sa ako. Dito guys. Akong paliton guys, you know na, basta mga foreign countries, especially Western, nagi na sila if Easter Sunday, nagi na sila mga Easter party like egg hunts. Inana ba? Yung gusto niya ipa-apply niya diri sa ako. So niyon siya nga pagpalit o ipangpahunt pod nimo sa mga bata din ha, or even mga dagko na. So walo lang katao ang akong ingon ko akong apilon sa family raman. Yes, akong mga pag-umangkon, apil akong ate. Yeah, actually ako lang ate ang nasagol. So niyon siya nga, ang mga kids palitan na akong mga chocolates, pero kanang mga adults na palitan daw na ako og ganang magamit nila. Oo, like mga underwear ko no, basta magamit. Hindi na ako ng chocolates kay mga bata lang daw ang chocolates. So mga karon wala ka ko kay madto ko Robinsons, mangita pa ko niya. Guna ko na pagay ko sa akong idea kay ang yang gusto nga maghimo ako mga nest kanang kuan ba kanang itloganan sa mga kuan langgam. So man yung gusto nga akong buhaton. Tan-aw na ako kung unsay akong buhaton ron. Sa akong style. Dala lang siguro ko agi. Hindi ako agi guys. Yung gikuan sa ako kung ano daw sa ako kung unsay akong mot lagi to yang gusto maghimo daw kog mga nests, pero niyon ko nga pareho ani karon tig-ulan ya, di man siya gusto nga ibutang lagi sa sulod sa balay kay dito ba pangita. So dito gyud sa gawas la ya nga nag-ulan man saon man yan ingon siya nga kinahanglan imong ibutang dito sa kanang kuan ha, kanang dili ma kitaan sa mga animals. So ugma na lang after sa among simba. Pero ako nang i-prepare karon to tonight. Ako nang i-prepare tonight. I-prepare na ako tonight, tapos kuan dayon akong after simba na mo kay simba man mi ugma sayo guys. Kay kuan ba ya ugma Easter Mass. Easter Mass ugma. So simba man gyud ni ana. So after na lang. Pero i-prepare na lagi na ako tonight. Yes. Na pa ako sa Germany. Apil jud ko dito sa ilang mga Easter hunts. Ano na yung mga kuan guys, gusto niya nga ako nang himuon bisag na ako diri sa Philippines para ma-experience po sa mga tao. Ako ngayon gusto tanan mga bata diri sa ako sa mga candies lang. Yeah. Ingon man siya nga. Ayun na lang ang mga, pero naguna ako na po guys, mga mamalit po candy. Ako na. Ako pong ipapuan sa mga bata. Magpuan ko ba, magbutang-butang ko mga candies niya. Ako pangita sa ila ng mga bata. Putsun rin ako sa cellophane. So, tanaan rin ako karon. Kung sa'yo akong mamakita ng mga candies. Kasi pangagad mayroon ko na candies. Sa malipay lang sila. Malingaw mga bata. Huwag na diri. Kusugking ulan ganina guys. So, ugaan dalan. So, mo itong plano guys.
Palitan lang na ako og ng chocolate sa akong mga pag-umangkon. Tapos mapalit ko og mga candies na para gid sa mga kids. Para malingaw pa mga bata kay bakasyon ba aron. So, spend lang gud tag. Gamay lang gud. Ayan. Pero dili siguro ko mapalit og candies sa Robinsons guys kay mahal ba ang candies sa Robinsons. So, basig sa other market ko mo palit, supermarket. Yes. Let's go. Kumusta man ang inyong Semana Santa? Basta kami guys gahapon. Ako ba na ako sa my runner friends sa Butuan Runners Club. Nag-station of the Crossway. Yes. Nag-station of the Cross. Ang mga auntie nagtaagi kay doon ra. Auntie and uncle. Sa taagi kay paglusot, Robinsons na dayon. Dito mo kumuagi, muliko pa. Dire kay pagawas, bag. Tabok na dito sa Robinsons. Yan na ulang. So, dali na. Okay. Huwag mo run pa ko tomorrow guys. Nag-imo na po pag-Graham bar. Para pa snacks. Pero okay. Hindi mo kumurang tomorrow. Yung magsimba lagi ni Esther Mas. Tuesday na lang siguro kay na ako'y bagong flavor. Ako sang ipatilaw sa ila. Ay ako magpa-order. Inaanak ko guys. Nagi free taste. So, maghimo ko og coffee. Kay coffee mo to ingon ni Dr. Juna. Yan. Halinan ba? Ganina guys. Og 500. So, maghimo na po taon niya. Ay niya. Mamalit na po ko og ingredients. Yes. Walang gihams na di guys. Pero sige lang ng hams. Yes, ang malit ang ingredients niya para sa atong Graham bar. So, maghimo ko late. Sa Monday ko maghimo kaya akong dalawang sa Tuesday. Okay, akong ipatilaw na po sa akong mga friends. Atong i-try. Sa kalamig. Coffee. Atong himuon. Coffee. Oh. Mingaw. Pero siguro open naman siguro ang mga mall. Yes, open naman ang mga mall. Okay, Saturday naman. Yeah. Ako rin sa Robinsons Place Butuan guys. Actually, maragdagan ngayon na tao. Okay, bakasyon na ba yan? Wala na klase. So, dagang kayo. Puno kayong parking guys. Where am I going to park? Mapalit sa pagkog tambal. Palit ko some tambal. Tambal. Uy. Grabe ka timing guys kay PWD. Hindi ako ninyo pangutanon. Nga nang naman kada nag-parking. Ako'y ID. Tapos sa inyo kong ID. Hindi ko na sila makatusa ako guys sa PWD ko tungkol sa akong mga attire ba. Pero wala man na. Depende sa attire na ang gid ko ikuan guys.
Nari ko yung ID sa PWD. So, alright so guys. Bye-bye Momo Chup Chup.